Praise the Lord, dalaygon ang Diyos ng kagabion mga igsoon. Maayo ang Diyos ng kagabion. Kay siya naghatag kadato ning atong kinabuhi sa lugway niini. Adin siya sa tibok adlaw, siya nagauban ka natong tanan mga igsoon. Praise the Lord, dalaygon ang Diyos ng kagabion mga igsoon. Ha? Continue na lang ito. So, papasalamaton ako dako ning kagabion mga igsoon tungod kay siya maayo sa atong kinabuhi. Din siya nagasangkap sa atong gikinahanglan sa matag adlaw og nagauban siya sa atong mga bisan asang lakaw nga siya nagapalayo kanato gikan sa tarang dagway sa kadautan. Disgrasya o mga katalagman mga igsoon. Salamat ng Ginoo ning kagabion nga din siya nagahatag na usab kanato ning kagayunan aron kitang tanan makahimo sa paghisgot na usab sa pulong sa Dios nga magahatag kanato sa kinabuhi ingon niya ang matag usa kanato naningkamot ug naninguha niini tungod kay ang maong gasa sa Dios nga kinabuhing walay katapusan kini libre ug walay bayad. Ang ato lang mga igsoon nga kitang tanan magmansinugdanon diha sa pulong sa Dios. Ning kagabion mga igsoon tuguti ako kaninyo nga makiginabi o kamo makiguban kanako nga muduyog ning atong programa karon nga mao kini ang the word of truth nga kining maong pulong or pulong sa kamatuoran nga mao kini ang giingon ni Jesus kung kita nasayod sa kamatuoran nan ang kamatuoran maoy magahatag kanatong kagawasan. So ning kagabion mga igsoon himuon nato nga ang kagawasan kanato atong kabut ug atong maangkon kagawasan gikan sa pagkaulipon gikan sa sala. Kagawasan gikan sa pagkaulipon sa tanang buhat sa daotang espiritu. Kagawasan gikan sa mga bisyo. Kagawasan gikan sa atong mga kabalaka ning mahitungod ning atong kinabuhi karon. So unsa man nga kagawasan nga gikan ni ana nga kita makabot ang tukma nga kagawasan gayon ingon sa gitinguha sa tanan mao ang kagawasan gikan sa pagkahinukman sa silot. So ning kagabion mga igsoon kita magahisgot na usab karon pinaagi sa pulong sa Dios nga gikinahanglan nato nga angay natong hatagan og dakong pagtagad ning atong kinabuhi tungod kay ang atong kinabuhi mga igsoon lumalabay lamang niining kalibutan. Mo ning hatagan nato kini og pagtagad aron ang atong kinabuhi maandam kung unsa may dangatan mamatay man og mabuhi nga maabdan sa pagbalik o sa pagkuha sa Dios sa iyang mga alagad. Kita malipayon nga musugat ngadto kaniya. Praise God. Salamat sa Ginoo. Mga igsoon nga hatagan nato karon og higayon nga ang Dios mo'y magadumala sa atong kinabuhi. Tungod kay mao kini ang tinguha sa Dios nga kitang tanan makakabot unta sa paghinulso. Nganong unta man? Tungod kay dili gyud tanan makakabot. Tungod kay dili gayud ang tanan makahimo sa pagtuo sa atong Ginoo. Ngano? Tungod kay adunay mga katawhan nga gahi ang kasing-kasing ug dili gayud motuo sa kamatuoran. Tungod kay nahipatik na sa ilang kinabuhi nga ang kamatuoran mao ang ilang namatan sa kahayag. So mga igsoon, kung magapabilin kita ni ana
nga magasunod sa maong pagtulunan nga walay kabasihanan sa Biblia ug ang maong mga pagtulunan nga dili tukma sa Biblia. Nagaingon ang Dios sa Marcos 7:7 nga gawang lamang ang inyong pagsimba diri kanato. Sanglit sa iyong pagpanudlo, inyo mang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Mao ni mga igsoon, dili na to hatagan ang atong kaugalingon nga mahibutang diya sa alanganin, kun dili ibutang gayud nato diya sa kasiguruhan. Ngano? Tungod kay ang atong kinabuhi sa gikaingon ko na lumalabay lang. Unsa man ang basihanan sa Dios nga ang tao pagahukman pinaagi gayud kana mga igsoon sa iyang mga binuhatan ni ining maong lawas. Ang atong kaluwasan pag igihatag sa Dios og atong maangkon kun kana ang atong kaugalingon, atong ipahiuyon o magmasinugtanon sa pagkulutan sa Dios nga mao ang iyang kahugoton. So nagaingon ang Biblia, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mo na nga kita daghan kayong mga katawhan karon nga mo pasalig ug magaingon nga ako nahigugma ko sa Dios. Apan kung imong tan-awon ang maong mga kinaya ug ang mga binuhatan, dili gayud ma-justify sa maong kinabuhi kung ang Dios iya ba gayud gihigugma. Tungod kay ang Dios mao man gayud ang gugma, ug ang gugma kung imong basahon ang balang kasulatan nagatug-an sa iyang mga kinaiyahan. Mao na nga kana na amoy atong angay kabasihan sa atong kinabuhi nga kita magaingon nga nahigugma sa Dios ug magaalagad sa Dios. So ning kagabion mga igsoon, himuon nato nga atong hatagan og pagtagad ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan. Kagabi og sa niaging gabi nagahisgot kita sa atong pagtuon nga mao ang the biblical principle or principles for a good stewardship. So atong nabasa kana ang maong bersikulo dito sa Ebanghelyo ni San Mateo. San Mateo 25:16 hangtod sa 30. Nga nagahisgot dito may tungod sa talanton, sa talents nga gihatag sa Dios, gihatag sa agalon, nga gipiyal sa agalon ngadto sa iyang mga ulipon or sa iyang mga sulugon. Nga din kini ang sa wala pa mulakaw sa layong dapit ang maong agalon iyang gitawag ang iyang mga ulipon. Og ang maong ulipon, ang naunang ulipon nga iyang gipiyalan sa maong talento, iyang giyatagan sa 5 ka talento. Og sa diyang nakadawat na ang maong piniyalan o iyang ulipon, iya kanang nilakaw siya og iya kining gipatigayon. Og ang 5 ka talenton nga iyang nadawat, miginan siya kini og laing 5 ka talenton. So kang ikaduha nga ulipon, iya na usab nga gitawag og iya na usab kining giyatagan og 2 ka talenton. Og tapos nga nadawat niya ang 2 ka talenton, ang maong ulipon milakaw og iya na usab nga gipatigayon ang maong 2 ka talenton nga iyang nadawat. Og kini mitubo og miganansya og laing 2 ka talenton. Mao ni nga ang ikatulo, kung imong tan-awon mga igsoon, dili man nagsama og gidaghanon ang gipiyal sa iyang agalon. Ngano? Tungod kay kini nagadepende man sa ilang kapasidad, sa ilang kinabuhi. So ang ikatulo, gihatagan niya ang ikatulong ulipon sa usa
katalanton. Og sa diyan tungod kay na-empatic sa iyahang hunahuna og sa iyang kasing-kasing nga mao ang iyang agalon nga usa ka tawo nga isog nga dili maluoy mo silot niyadtong mga katawhan iyang mga ulipon nga makasala. So tungod sa iyang kahadlok o kabalaka, nagkalot siya sa yuta og iyang gilubong ang talanton nga gipiyal sa iyang agalon kaniya. Og dayon sa pila rin sinubay mga igsoon, nibalik ang talanton gikan sa iyang paglakaw sa layon dapit. Og iyang gitawag ang maong mga ulipon. Ang unang ulipon nga gihatagan niya sa 5, iyang gitawag og mintrigo ngadto kaniya. Oh, Senyor, ani ana ang imong talanton nga gipiyal kanako. Ang 5 ka talanton nga imong gipiyal kanako, miganan siya kini og laing 5 ka talanton. Maayo og kasaligan nga nga kasaligan sa gamayng butang, kasaligan usab ikaw sa dagom. Umari ka, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. So maingon usab ang iyang ikaduhang ulipon nga iyang gitawag og mintrigo usab ngadto kaniya sa maong at talanton nga iyang gipiyal. Senyor, ani ana ang maong talanton nga imong gihatag kanako. Ang 2 ka talanton nga imong gipiyal kanako, may anak na usab kini laing 2 ka talanton. So nalipay ang iyang agalon ug mingon, maayo og kasaligan nga ulipon. Kasaligan sa gamayng butang og kasaligan usab ikaw sa dagko. Umari ka, dumuyog ka sa imong agalon diya sa kalipay. Og ang ikatulo, mi-explain pa mga igsoon. Tungod kay siya nasayod sa taras sa iyang agalon nga bisan dili siya ang nagaani og dili siya ang yun sa pag-state dito nga sa maong alanihon apan siya ang nagahipos niini. Og ang maong ulipon nasayod ako nga kun mawala kini ako imong pagasilutan. So Senyor, ako kining gilubong sa yuta tungod kay nahadlok ako kung ako makasala batok kanimo. Og ang agalon na sukot. Tumingon. Imo na lang unta kining gibutang gideposito ngadto sa bangko. Aron sa akong pagbalik aduna kini tubo. Apan kay ikaw saman kataspukan nga ulipon. Kuha ang maong talento og ihatag ngadto sa ana. Og kuha ang tanan nga anaa kaniya og kining maong ulipon. Itambog ngadto sa gawas sa labawng kangitngit. Din adto adidto ang mga tuwa dito ang nagapangagot sa langangipon adlaw gabi. Mao ni mga igsoon nga adunay dakong pagtulungan alang kini sa atong pagatun-an karon. Nga nagahisgot kini sa usa kasaligan nga ulipon o mapiniyalan og kasaligan nga ulipon og aduna usay nga piniyalan nga dili kasaligan nga ulipon. So kagabi ato kining gihisgutan nga ang maong mga alagad or ang uban nga termino ang mga alagad sa Ginoo gitawag kini matud pa ni Apostol Pablo dito sa unang Korinto 4:1-2. Nagaingon dito mga igsoon nga pagaisipon kami ingon nga mga ministro. Mao kini ang paagi unsaon sa mga tawo sa pag-isip kanamo. Pagaisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo o mga piniyalan sa mga tinago sa Dios.
ug labot pa niini kinahanglan sa mga pinyalan nga sila magapakita nga kasaligan. So kagabi ato kining gisgutan the responsibilities of the stewardship. As his steward, we are responsible to manage of what things received from God according to his desire and purpose. So mo kini minister of Christ and stewards of God's secrets or mysteries of God. So nagaisgot kita kagabi sa maong unsa ang mga tinagong butang, adunay daghang tinagong butang diha ni Kristo nga gipadayag ngadto sa iyang mga alagad. So atong gibasa kagabi ang Episo 3. Episo 3:2 hangtod sa 8. Nagaingon didto mga ison. Kung agaling nakabati man kamo may tungod sa laraw sa grasya sa Dios nga gibiyal kanako alang kaninyo. Ngaingon sa ako nang gikadaklit pagsulat ang tinago nga gikapahibalo kanako pinaagi sa pinadayag. Aron kamo magabasa kamo niini makasabot sa akong pagpakatugkad sa tinago may tungod kang Kristo. Iyang gipakaagi sulat ang tinago o gipakaibalo kanato pinaagi sa pinadayag. O aron kamo makabasa kamo niini o makasabot sa akong pagpakatugkad sa tinago may tungod kang Kristo. So kining maong mga sinulat ni Apostol Pablo mga igsoon o sa mga apostoles, kini mao ang mga tinago sa Dios. Mao kini ang ipiyal sa iyang mga alagad. Og sa ilang pagpakatugkad mao kini sa maong tinago ni Kristo aron ang matag usa makasabot sa ilang sa ilang mga sulat nga may tungod kang Kristo ug sa iyang mga tinago. Nga wala kaniadto ipahibalo ngadto sa mga tawo sa ubang mga kaliwatan. Tinuod kini. Gabat matud pa ni Apostol Pedro nga ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo, gipadayag ni Kristo, ilang gisusi ug ilang gisusi kung unsang tawhana ug unsang panahon ug kinsang nga tawhana apan sa ilang pagsusi dili sa ilang panahon. Mao ni nga wala pa ni may pahibalo ngadto sa mga tawo sa ubang mga kaliwatan nga sa ingon nga pagpadayag niini karon ngadto sa mga balaang apostoles ug sa mga propeta pinaagi sa espiritu nga mao kini nga ang mga hentil, mga isig ka manununod, mga bahin sa maorang usa ka lawas ug mga isig ka maumalambit sa saad tungod kang Kristo sus pinaagi sa maayong balita. Mao kini mga igsoon ang giingon ni Apostol Pedro nga nagaingon dito nga dili sa ilang panahon og dili kanila og dili sa ilang panahon ang maong kaluwasan nga gihatag gitanyag o gipahibalo ni Kristo kundi sa Dios kundili sa atong kapanahonan karon pinaagi sa pagwali sa maayong balita nga pinadala gikan sa langit mga tawo nga nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga mao ang maayong balita nga mao si Kristo. Alang sa maong maayong balita nga agihimong sulugon sumala sa gasa sa grasya sa Dios nga gihatag kana sumala sa palitok sa iyang dahom. Ako bisan tuod iwit sa tanang mga balaan gihatagan sa maong grasya aron ikawali ko ngadto sa mga hentil ang dili matugkad nga mga bahandi ni Kristo. Mao ni nga ang dili matugkad nga bahandi ni Kristo mao kini ang iyang saad ngadto sa iyang mga balaan og sa iyang mga niluwas og sa iyang mga alagad nga lunsay bulawan
matin-aw murag bilga. Ang giingon dito ni sa Juan 14, ayaw pagkagol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo kanako, o sumalig kamo sa Dios, o sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang puy-anan. Pero kung adto ka sa English mga igsoon, puy-anan apan dili ordinaryong puy-anan, kun dili mansions. In my Father's house there are so many mansions. So kung mag-isgot kitang mansion mga igsoon, dili pipitsugin nga maong panimalay nga imong pagapuy-an, kun dili luxurious ang imong panimalay nga imong pagapuy-an nga maoy giandam sa Dios alang kanimo. Mao ni nga ang maong gipaybalo nga tinago uban sa pagtugkad ni Apostol Pablo nga gisalig ngadto kaniya, mao ang tinago nga ang mga hintil isig ka manununod di ay usab og mga bahin sa maurang usa ka lawas og isig ka umalambit sa saad tungod sa kang Kristo pinaagi sa maayong balita. So mao ni mga igsoon, alang sa maayong balita, akong gihimong sulugon, di sumala sa gasa sa nga grasya sa Dios nga gihatag kanako. Sumala sa pagliyok sa iyang gahom. So si Apostol Pablo gipiyalan ingon nga ulipon or sulugoon ni Kristo. Sumala sa grasya nga gipiyal kaniya ngadto sa Dios. Og ang maong grasya mga igsoon nga gipiyal ni Apostol Pablo, iyang gipangapod-apod ngadto sa mga hintil, nga ang mga hintil mao usa di ay nga manununod sa mga saad o umalambit sa mga saad ni Kristo o mga isig ka umalambit sa mga ay sa kamanunod o bahin sa maorang lawas ni Kristo. Mao ni mga igsoon nga ning kaatong kapanahunan karon usahay makaingon ta nga ang atong kinabuhi nga kung mahuman ang atong kinabuhi ni ining ibabaw sa atong ning kalibutan nga atong gipuy-an, makaingon ka maunay katapusan. Sayop mga igsoon tungod kay ang atong kinabuhi kung mamatay ang tao ni ining atong gipuy-an nga kalibutan, mao kini ang sinugdanan sa kinabuhi nga adunay kinabuhi nga wala nay pagkatapos. Mao na nga adunay partial nga hukom sa Dios, kay nagaingon ang Hebrehanon 9 nga gibutan sa Dios nga ang tao mamatay sa makausara ug tapos diyan mao nang hukom. So kung ang tao mamatay dunay hukom, ug matod pa si Ecclesiastes, ang maong hukom pagadad-on ngadto sa hukmanan og hatagan og husay ang tanang imong binuhatan maayo ug daotan bisan kadtong mga tinago. Mao ni mga igsoon nga atong hatagan og pagtagad kining atong kinabuhi karon, tungod kay ang giingon ni Apo Haring Solomon maayo sa ang tanan nadungog na kadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. So mao kini ang tibuok katungdanan sa tao. Kung dili ka magadawat niya ng maong katungdanan, wala usab ikay labot sa iyang giandam nga pinuy-anan o giandam nga kinabuhing malipayon nga walay katapusan. Mao ni mga igsoon, sakit gani kayo ang atong lawas kung paakon ang atong parte sa lawas o ang ulmigas. Sakit ang atong tibok lawas mubati og ang atong hunahuna
nagtug-an nga ikaw dunay nabati nga sakit diha sa parte sa imong lawas. Unsa pa kaha kung ang tao itambong ngadto sa linaw, buot pasabot, linaw, dagat-dagatan, lake, linaw nga kalayo. So maglutaw ug maglangoy ka sa kalayo. Mo ni mga igsoon, perting inita. Mo na nga atong hatagan og dakong pagtagad. Kining atong kinabuhi karon ning hinapos nga kapanahonan ning atong panahon karong panahon na. So magapadayon kita mga igsoon sa atong gitun-an kay kagabi mao man kana ang atong gisutan. So sa di pa ta magpadayon, magabasa ako mga igsoon dinhi sa ato ang key verse nga mao ang atong pagabasahon inagsugod nagaingon dinhi sa ikaduhang Timoteo 2:15. Panikamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon ang pulong sa Dios ug ato tas pag-ampo dalaygon ka man sa walay katapusan. Lord, mapasalamaton ako kanimong dako ning kagabion ning kahigayunan o opportunity nga imong gihatag kanamo aron matag-usa kanamo Ginoo. Makahimo sa pagpaminaw pagtuon sa imong pulong, Lord. Nga ang imong pulong nga mo'y pinaka-importante nga pagkaon sa among kinabuhi nga mao ang pagkaon sa kalag. Nga mao ang gitawag nga espirituhanong pagkaon alang sa paghatag kinabuhi sa among kalag ug espiritu anha kanimo man. Dalaygon ka, Lord, nga din ikaw magapanalangin niini nga bisan pa karon amahan ang imong pulong nga mukatap og bisan asa magabot og sa mga katawhan nga nagapaminaw niini amahan, ikaw, Lord, magapanalangin niini nga mag-aabli sa ilang una-unang salabutan, nga magahatag sa mahait nga pagsabot sa imong pulong aron sa pagtugkad sa mga pulong niini. Nga din ikaw, gayud Lord, magahatag lamdag sa ilang kinabuhi. Nga din sila, amahan, mahimong mabuka ang ilang mata diha sa ibong pulong, nga din magahatag kanila sa kabag-uhan sa kinabuhi o magatod kanila ngadto sa kaluwasan. Dalaygon kaning kagabi amahan og salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So mga igsoon, nagahisgot kita niadto nga maong gibasa kanato dito sa piniyalan sa tinago sa Dios nga bisan pa nga ang mga hintil isig ka manununod di ay, isig ka manununod di ay diha kang Kristo. Mao ni mga igsoon nga kung dili nato pagatun-an ang pulong sa Dios, dili kita masayon nga kita umalambit usab di ay sa grasya sa Dios nga iyang gitanyag ngadto sa iyang mga katawhan. Kinsa ang iyang mga katawhan? Ang mga Hudiyo og pinaagi sa iyang mga piniyalan og pinaagi sa iyang mga ulipon ug sa iyang mga sulugoon nga mao ang iyang mga alagad, iyang mga magwawali, iyang mga ministro, iyang mga apostoles, ang pulong sa Dios mga igsoon nga giintrigo nila nga ilang gipiyal sa Dios niya og sila nagapamatuod sa maong at butang nga gipiyal sa Dios ngadto kanila og hantod karon nagapabilin kini sa atong kapanahonan. Praise God. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga kini niabot gayud kini sa atong sa ato ang kapanahonan karon. So maghisgot to sab kita
Kay nagahisgot naman kita sa responsibilities of the stewards. So, ari na sab kita mga igsoon sa the principles of accountability sa maong atong tulubagon, accountable or accountability. So, mao ni mga igsoon nga atong hatagan og pagtagad usab kini the quality or state of being accountable, an obligation or willingness to accept responsibility or to account for one's action. So, kining principles of responsibility, mabasa na to dito sa 19:22 sa maong bersikulo nga atong gibasahan ni sa Mateo 25. So, nagaingon diri mga igsoon, ug unya tapos sa taas nga panahon miabot ang agalon ni adtong mga ulipon ug iyang gihusay ang ilang hatagan kaniya. Og ang nakadawat og 5 katalanton miadto sa tubangan nga nagdala niini og ganansya nga 5 katalanton og miingon, Senyor, hatagan mo ako og 5 katalanton, tan-awa nakaginansya ako og laing 5 katalanton. Og miingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Sa dyutay kasaligan kaniya, sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Ug usab ang nakadawat og 2 katalanton, miduol sa tubangan nga nagingon, Senyor, gihatagan mo ako og 2 katalanton, tan-awa nakaganansya ako og laing 2 katalanton. Og mingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Sa dyutay kasaligan kaniya og sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Og usab ang nakadawat og 1 katalanton, miduol sa tubangan nga nagingon, Senyor, nakaila ko kanimo nga ikaw mo usa ka tawo, mo usa ka matig-ang nga pagkatawo, nga magaani gikan sa madindili ikaw ang nagpugas, og nagahipos gikan sa dapit din dili ikaw mo'y nagpapalit. Busa nahadlok ako og milakaw ako og gilubong ko sa yuta ang imong talanton, aniya karon ang imong kwarta, apan kaniya mitubag ang iyang agalon nga nagingon, dautan og tasbukan nga ulipon. Nasayo di ay ka nga ako nagaani gikan sa umang diin dili ako ang nagapugas og hipos gikan sa dapit diin dili ako ang nagapalit. Nan kinahanglan nga ang akong kwarta imo untang gideposito sa bangko ug unya ang akong paghiuli madawat untang akong kwarta nga may tubo. Busa, kuhaan ninyo ang talanton gikan kaniya ug ihatag kana sa ulipon nga may 10 katalanton. Kay ang matag usa nga dunay iya paghatagan og dugang pa, siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Mao ni mga igsoon nga matud pa dinhi the quality or state of being accountable. Doon na yun siya tulubagon. An obligation, ang iyang obligasyon. Or willingness to accept responsibility or to account for one's action. So, mao ni mga igsoon nga di kinahanglan yun nga doon na yun kay pagabuhaton nga imong tikang nga lakang nga ang maong gipiyal kanimo tungod kay ikaw man ang gipiyalan og pagapaninglan man ikaw sa maong gipiyal, kinahanglan imong pagabuhaton ang angay nimong buhaton aron makita sa imong agalon ang imong pagpaningkamot alang sa maong butang nga gipiyal kanimo.
Mo ni nga matud pa dinhi sa Lucas 16:1-2. Lucas 16:1-2. Pagaingon dinhi og si Jesus mingon usab sa iyang mga tinun-an. Di usa ka tawong dato nga may pinyalan. O kini gisumbong kaniya nga kuno nagusik-usik sa kabtangan sa mong dato. O kini iya gipatawag og giingnan. Unsa ba kining akong nadungog may tungod? Kanimo umatag kag husay sa imong pagkapinyalan kay dili ka na mahimong pinyalan. Unya, og ang pinyalan mingon sa sulod sa iyang kaugalingon, unsa may akong buhaton, sanglit langkatan man ako sa akong agalon sa katungdanan sa pagkapinyalan. Wala ako'y igong kusog aron ako magbugwal ug maulaw ako sa pagpakilimos. Mao ni nga nagaingon din ni Mason, do we have to give an account for our stewardship? It is possible to profit our stewardship now or in eternity. Ang atong pagkapiniyalan mahimong mawala kana, kuhaon kana kanimo kung ikaw nga usa ka piniyalan sa imong agalon. Nasayod kita kung kinsa ang atong agalon nga may nagapiyal kanato. Kung kita dili magabuhat sa kinasingkasing o magahatag sa maayong performance alang sa atong pagbuhat sa maong butang nga gipiyal sa atong agalon, magahatag dayon og husay. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan kini atong masayran tungod kay kung dili kini nato masisayran mga igsoon, adunay daghang mga butang nga magapangitabo diha kanila. So akong gi-example kagabi, usalang ka gamay nga example alang sa maong konduktor, bus konduktor. Nga mao nga ang maong iyang trabaho, siya ang nagadumala diha sa panalapianon nga bahin diha sa maong sakyanan. Nga diin siya mo ay nagapangubra sa plitihan sa mga pasahero. Og ang maong kwarta nga iyang matigom mao kana ang iyang abot pinaagi sa iyahang trabaho. Og sa dihang ang maong kwarta nga naa kaniya kana gipiyal sa iyang agalon nga siya ang magahat kubra niya na og magatubot gikan sa ilang mga pasahero. Og inag-abot niya dito sa iyang agalon, iya kining iintrigo ngadto sa iyang agalon. Apan kung ang maong kwarta sa dihang dili pa maintrigo sa iyang amo, kung mawala kini, aduna siya tulubagon. Ang maong kwarta iya kining pagabayaran. Matod pas akong amigo nga konduktor, kining kwartaha daghanay pero dili ni ako. Pero kung kining kwartaha mawala ni sa ako ang bulsa, ako ni siya. Ako ni siyang tulubagon o ako kining bayronon ngadtos among agalon. Mo ni mga igsoon ang gipiyal alang kanato. Maingon usab ni ana ang pagpiyal sa Dios alang kanato. Nga ang atong agalon mao kini ang gapiyal sa atong kinabuhi. Nga kining atong kinabuhi aduna kitay gasa nga grasya gikan sa Dios og maong grasya nga gihatag sa Dios. Mao kini ang talento nga atong nakabot, mga hiyas nga ana kanato, mga gasa, dunay something special nga naa kanimo nga dili man sama sa uban ang imong hilig o ang makita nimo nga bisan sa imong
kaugalingon makita nimo nga ikaw ni anang butang effective ang imong pagbuhat. Mao kana ang gasa nga gikan sa Dios nga gipiyal diya kanimo. So gikinahanglan kana nga imong i-exercise og imong pagabuhaton. Kay kung dili kana nimo pagabuhaton, paninglan ka sa imong agalon. Kinsa ang imong agalon? Ang atong agalon mo ang Dios. So Malbanto pa niya, what did the unjust reward with two of his Lord's debtors? Dito ni sa itong gibasa ganiya. So, mao ni mga igsoon nga sa maong versikulo nga atong gibasa ganiya, kini ang mga igsoon din sa Lucas. May sama gyapon kini diha sa atong gibasa dito sa Matthew 25. Nga matod pa din sa atong gibasa, kung ato kining padayonon, nagaingon dito nga o ang piniyalan miingon sa sulod siyang kaugalingon, unsa may akong buhaton, sanglit lang katan man ako naman ako sa akong agalon sa katungdanan nga pagkapinyalan. Wala ako'y igong kusog aron ako magbugwal o maulaw ako sa pagpakilimos. Naibalo na akong unsay akong buhaton, nga aron dawaton ako sa mga tawo sa ilang mga puloy-anan kung palagputon na ako gikan sa akong pagkapinyalan. Ug unya sa tinagsatagsa niyang gipatawag ang mga nagpakautang sa iyang agalon, og ang nahauna iyang gipangutana nga nag-ingon, pila bay utang mo sa akong agalon? Kini mitubag usa ka gatos kataro nga lana. Og siya miingon kaniya, ania dawata ang kasabutan, dumali ka sa paglingkod og isulat ang kalim-an kataro. So iyang gibaynusan og 50 kataro mga igsoon. Unya miingon siya sa lain, og ikaw pila bay imong utang? Kini mitubag usa ka gatos ka bakid nga trigo. Og siya miingon kaniya, ania dawata sa ang kasabutan og isulat ang kawaluan ka bakid. So 80 ray iyang gitugan, dunay 20 nga iyang tuan. Og ang agalon midayeg sa iyang malimbungon nga pinilan tungod sa kaigmat niya sa pagbuhat sa ingon. Kay labot sa iyang kaugalingon, kaliwatan ang mga anak nining kalibutan na labi pang maigmat kaysa mga anak sa kahayan. Mao ni mga igsoon nga naman tungod kay ang tag-iya nining kalibutan, ang nagaangkon og tag-iya nining kalibutan, mao man ang yawa. Matod pa siya, giingnan niya si Ginoong Hesus, kung musimba ka simba ka na kung muhapa ka sa akong atubangan og imo akong simbahan. Kining tanan nga gingharian nga imong nakita og ang ilang hikaymayan akong ihatag kanimo. So ang tag-iya nimo ang yawa. So kinsa unsa ang yawa? Limbungan ang yawa. Matud pa, tungod kay siya man ang amahan sa tanang baka. Busa nagaingon sa dinay mo, og ang agalon midayig, og sultihan ko usab kamo, pangita kamo usak, pangita kamo mga higala alang sa inyong kaugalingong pinagis sa malimbungon nga bandi, aron nga inikahurot na niinig kamo ilang pagadawaton ngadto sa dayong mga puloy-anan. Siya nga kasaligan sa gamay, kayong butang kasaligan usab sa dagko. Og siya nga malimbungon sa gagmay, kayong butang malimbungon usab sa dagko. Mo kini ang angay natong pagabantayan. Kay kun ang tawo nga gisaligan, maila siya diha sa maong test sa iyang agalon. Nga nagaingon ang iyang agalon, kung ang tawo nga kasaligan sa gamayng butang, kasaligan usab sa dagko.
og siya nga malimbungon sa gagmay kayong butang, dili daw usab siya mahadlok sa malimbungon nga dagkong mga butang nga iyang pagabuhaton niya sa limbong. Mao ni nga nagayo, how can we make ourselves friend to the unrighteousness? Dili gyud ta makahimo. Why did the Lord commend the unjust reward for the wrong action he took? So nakita sa iyahang agalon nga ang iyang maong pinialan usa ka limbungan nga pagkatao diha sa kaigmat, tungod kay ang maong pinialan sama mas maigmat pa siya sa anak sa kahayag. Ang maong anak sa kahayag dagahisgot kini ang mga anak sa Dios, og ang kaigmat ang anak nining kalibutan na mo kini ang mga tao nga mga limbungan. So nagaingon din ni mga igsoon, unsaon man nato sa paghimog sa atong kaugalingon nga mahimong higala ang mga dili maayong tao. Dili gyud nato angay hatagan og pagtagan. Dili gyud nato hatagan og pagpakigigala ay ngadto sa mga taong malimbungon. Mo na nga matudo, everyone gave an account of himself to God. Ang matag usa maghahatag yun siya og husay ngadto sa iyang Ginoo or sa iyang Dios. Matud pa sa Roma 14:12. Pag-ayon din yung mga igso. Sa ingon niya na, ang matag usa ka nato magahatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. So, og ari ka sa Ecclesiastes 12:14 mga igsoon, nagatakdo gyud ang ilang panagkaistoryanin. Kay ngano, mahigiingon din ni mga igsoon nga, no? Kay pagadad-on sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang dautan. So ang giingon diri sa ingon ni ana, ang matag usa ka nato magahatag unyag husay ngadto sa Dios may tungod sa iyang kaugalingon. Kung unsa ang imong gibuhat, maayo og dautan, bisan kadtong mga tinago nga imong hidden agenda sama sa maong pinialan mga igsoon nga malimbungon, nga bisan ang usa ka tarong lana o sa kagatos ka tarong lana iyang gipalista sa nakautang sa iyang agalo, hala iswat yan na 50 katarong lana, o kadtong nakautang sa iyang agalon o usa ka bakid nga trigo, hala iswat yan na 80 ka bakid nga trigo. But pasabot mga igsoon, ang iyang agalon iyang gilibugan. Ngoni nga kung ang tao nga dili magmatinud-anon diha sa iyang iyang trabaho, sa iyang katungdanan, nga siya usa ka tawo nga dili malimbungon, dili gayud siya magmalampuson. Ngano nagaingon dinhi, siya nga kasaligan sa gamay gayong butang, kasaligan usab siya sa dagko. Kung ikaw mahimong masaligan sa gagmay butang, kining tawanaw sama usab kini ni adtong tawo usa ka ulipon nga gihatagan og usa ka talanton, gipiyalan og usa ka talanton, apan wala niya ipapigayon. Ngano man
tungod kay siya nahadlok sa iyang agalon basin unya ug maalkansi. So wala siya usa ka taspukan ang term sa maong tao, pero kining niyang atong gibasa usa ka limbungan. Matod pa dinhi sa Hebrehanon 13:17 nagaingon din kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong mga pangulo o magpasakop kamo kanila kay sila nagatukaw alang sa inyong mga kalag. Ingon nga mga tawo nga unya maghatag og husay, sugtan ninyo sila aron kini ilang pagabuhaton uban sa kalipay dili uban sa kasubo. Kay ang ingon dili man makahatag og kayuhan kanina. Mao na nga kung ikaw usa ka sulugo o usa ka ulipon, kinahanglan nga atong sundon ang nasa superior kay kanato sa taas og kahimtang kanato, kay aron sila ingon nga mga tawo sa Dios magahatag sa husay ug sugtan ninyo kini. Mao ni nga nagaingon siya dito, thou good and faithful servant. Maayo og kasaligan nga ulipon. Sa gamayng butang kasaligan usab ikaw di ay, so kasaligan usab sa dagkong butang. So thou good and faithful servant, nagaingon dito sa Pilimon. Lisod ba sa pagitaon si Pilimon tungod kay diritan ni Pilipos. Pilipos 4:17 nagaingon din dili nga ginatinguha ko ang inyong mga hatag, kung dili nga ginatinguha ko hinon ang tubo niini nga mahuswagon unta alang sa inyong kadagayan. Kay bisan gani sa didto ako sa Tesalonica, gipadad-an man ninyo ako hinabang dili lamang sa makausa kun dili sa makaduha. So ang gitinguha ni Apostol Pablo alang sa mga katawhan sa Dios, dili nga gitinguha ko ang inyong mga hatag, kun dili nga gitinguha ko noon ang tubo ni ini nga magauswag unta alang sa kadagayan. So ang atong gikinahanglan mga igsoon, ang atong pagka faithful diha sa atong katungdanan, ang pagkamatinud-anon diha sa atong pagkinabuhi, ingon nga pinyelan diha sa maong katungdanan, sa atong ingon ta nga kasaligan sa maong paggibiyal sa Dios kanato nga magauswag ang matag usa. Tungod kay mao kini ang gikinahanglan alang sa matag usa nga magmauswagon ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Muna nga sa atong kinabuhi mga igsoon, gikinahanglan nato nga kini ato kining masabtan nga kita usa ka pinyalan sa Dios og dili kining ania kanato, dili kini ato kun dili iya kini sa Dios. O kung siya manakahatag man kanimo kadaot o nakautang ba kanimo, ipahamtang kini kanako ingon nga akong bayranan. So mao kini mga igsoon, kung ikaw usa ka ulipon o usa ka sinaligan og nagaingon dinhi, og kung giisip mo man ako nga imong kaabay nang dawata siya, maingon nga imong pagdawat kanako.
O kung siya nakahatag man kanimo kadaot o nakautang ba kanimo, ipahamtang kini kanako ingon nga akong bayranan. So gikinahanglan yun nga adunay kinahanglan nga atong masabtan ang angay gyud nato nga posisyon or ang atong obligasyon sa atong pagkasinaligan sa Dios. Matod pa din the principles of reward. No? Sa 28:20 o 30 sa atong ibasa dito sa Mateo. Principles of reward. Mao kini ang reward nga gihatag ngadto sa maong tawo nga wala gayon siya. Matod pa sa maong agalon, tungod kay wala man siya mahimo nga iyang gipatigayon ang maong talento nga gipiyal sa iyang agalon diha kaniya ang usalan tingali na opsin siya tungod kay ang uban lima ang usa lima, ang usa duha, ang iya isa. So iyang gilubong ang iya nan nagaingon sa busa kuha ninyo ang talanton gikan kaniya o gihatag kana sa ulipon nga may napulo ka talanton. Kay ang matagusa nga dunay iya paghatagan og dugang pa. Bot pasabot ang kadtong dunay iya pagadugangan pa og kadtong maong iya nga wala niya gipatug gikuha o gidugang ngadto sa dunay iya. Og matod pa na. Kay ang matagusa dunay iya paghatagan og dugang pa og makabaton siya sa kadagaya. Makabaton sa kadagaya. Apan siya nga walay iya pagkukuhaan sa bisan unsa nga anak kaniya. Og ilabay ninyo ang walay pulos nga ulipon ngadto sa labawong kangitan sa guwa. Matod pa mao kini ang reward nga iyang naangkon. Apan mao kana ang principles of reward. Apan ang kadtong kasaligan magapuyo siya diha sa kadagaya. Praise God. Mo ni mga igsoon nga adunay bounty or price, money or another kinds of payment that is given or received from something that has been done or that is offered from something that might be done. So nagayon is something that is given in return for good or evil done, or that is offered or given for some service or attainment. Nga kini mga igsoon gikinahanglan kini nga atong pagabuhaton kay aduna kini return nga atong madawat. Kini kun atong ipahiluna kini ang maong atong nadawat nga gipiyal sa atong agalon diha sa maayong pagkaypahimutan magadawat kita og ganti pinaagi sa atong pagbuhat. Apan kung kita magabuhat diha sa dinautan nga paagi og kita magaani usab sa maong paagi nga mao ang dinautan sama sa malimbungon usab nga sinaligan nga diin siya nagaingon ang malimbungon sa gagmayng butang, ang limbungan sa gagmayng butang, limbungan pud sa dagkong butang. Mao na nga kinahanglan nato nga ato gyud kining hatagan og pagtagad sa atong kagalingon nga mahimot ang usa ka faithful, honest nga kasaligan og piniyalan sama kang Jose mga igsoon. Bisan si Jose usa ka ulipon tungod kay gibaligya man sa iyang mga igsoon. Nahimo siyang gibilanggo, nahimo siyang ulipon hantod kay nakita man siya ni Paraon o ni Potiphar nga siya kasaligan nga pagkatao. Apan ang ulipon nga si Jose miabot siya sa punto nga nahimo gayud siya gobernador sa entero Egypt.
Mao kana mga igsoon, ang return sa mga tao nga masaligan gayon. Unsa siya? Ulipon. Ang tao nga ulipon, wala siya'y kagawasan sa iyang pagkaulipon. Kay bahimo siyang patay-patayon sa sugo, pwede ra siyang pakanon or dili nga naman tungod kay ulipon man siya. Lahi ang ulipon, lahi ang sulugon. Ang ulipon walay suhol. Kung dili sa tibuok niyang slave, mo kana ang slave. Walay suhol. Apan ang sulugon aduna siya suhol. Apan si Jose sa iyang kinabuhi ulipon siya. Apan tungod kay siya aduna man siya'y katakos nga gihatag sa Dios. Dunay kapasidad nga gihatag sa Dios nga usa ka gas diya kaniya. Usa ka tawo nga magialamo. Kung dili nahimo siya nga bantugang tao sa entero. That's why nahimo siyang gobernador. Moingon ni ana ang kinabuhi sa tao nga dunay katakos, dunay kinaiya nga kasaligan og matinud-anon. Honest. So, ingon ni ini mga igsoon. So, ang giingon din ni Colosas 3:23. Colosas 3:23. Nagaingon din ni. Bisan unsa ang inyong pagabuhatan, buhata kini sa kinasingkasing nga ingon nga nagaalagad kamo sa Ginoo og dili sa tawo. Bisan unsay inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasingkasing ingon nga nagaalagad kamo sa Ginoo og dili sa tawo. Tungod kay kasagaran karon mga igsoon sa mga tao, labi na sa mga trabahante nga inadlaw or sa ilang trabaho, kanang magtan-aw ko, magsudong ko mga igsoon bisan sa akong gitrabahoan dito, akong trabaho dito sa Dawis. Ang amora ang gibantayan. Kung wala ang amo, naglingkod ang mga trabahante. Bisan og na ang amo, nagtago-tago dito ang trabahante ito suna. Nagreklamo ang amo, daghang palpak sa trabaho tungod kay oras ra ang gibantayan. Mao ni mga igsoon, dili mga matinud-anon nga mga trabahador. Dili sama sa giingon ni Apostol Pablo dito sa Pilipos. Ang giingon ni Apostol Pablo dito sa Pilipos, nagaingon siya na Dos-12 nga maghahatag kamo nga sa Dos-12. Tara, nagaingon siya dire og busa mga hinigugma, maingon nga kamo sa kanunay nagamasinugtanon man, dili lamang sa panahon ra nga ana ako kanya, kun dili labaw pagani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Buot pasabot mga igsoon, kining klase sa mga tao nga nag-alagad wala mag-agad kun anaa ang ilang agalon o ang ilang magbabantay diya sa trabaho, kundili mas misamot pa ang ilang pagpaningkamot o sa ilang pagkamasinugtanon nga wala diha ang ilang agalon. Busa mga hinigugma ko, maingon nga kamo kanunay nagamasinugtanon nga nagamasinugtanon man, dili lamang sa panahon nga ako ana kanyo, kun dili labaw pagani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Sukwahi sa kapanahonan karon mga igsoon nga ang mga tao kung wala diha ang agalon, maghigda-higda. Apan ang gipamulong ni Apostol Pablo dito sa taga-Pilipos,
mas misamot ang ilang pagkamasinugtanon sa panahon nga wala siya diha. So, ingon ni ani mga igsoon ang mga tao nga adunay kasing-kasing nga masinugtanon. Adunay kinaiya o gihimong kalabuton ang ilang pagkamatinud-anon o kasaligan. Nga din siya magnagmaminatud-on diya sa ilang mga buluhaton o sa ilang obligasyon. Nga gikinahanglan mas nahadlok pagtingali sila. So maingon nga wala diya ang atong agalon, unya inagbalik sa atong agalon ug wala wala siya makita nga atong agi. That's why ilang gibuhat doble o triple ang ilang ang pagbuhat tungod kay mahadlok sila. Basin nagbalik sa ilang agalon, ingnon sila wala sila na. That's why nakaingon sa Apostol Pablo nga naglabi pa ka matinud-anon nga sabi ako wala diha kanimo. So mao kini mga igsoon ang tinud-anay nga pag-alagad, ingon nga wala mag-alagad sa tao kun dili nag-alagad diha sa Dios. Mao kini giingon sa atong basa dito sa Kolosas 3. No? Na bisan pa diri sa kuan sa babay tugan sa nasayran ninyo nga gikan sa Ginoo kamo nagmagadawat sa panulundon ingon nga maoy inyong ganti. Kay ang ingon kamo nag-aalagad sa Ginoong Kristo kay ang nagabuhat og dili matarong pagabalusan ra sa og dili matarong tungod sa iyang binuhatan ug wala unyay pinalabi. Mao na mga igsoon nga mao ang mga taga Pilipos nagminatud-on diya sa ilang mga obligasyon, sa ilang pagtrabaho, sa ilang mga responsibilidad, ilang gibuhat kayo kini sa kinasing-kasing. Kay nagaingon ang pulong sa Dios kay ang nagabuhat og dili matarong paggabalusan raw sa og dili matarong tungod sa iyang binuhatan og wala unyay pinalabi. Apan kadtong nagabuhat nasayra ninyo sa gikan sa Ginoo nga kamo magadawat sa panulundon ingon nga maoy inyong ganti. Ang panulundon nga maoy atong ganti. Unsa ang panulundon? Matud pa ni Apostol Pablo sa maong panulundon, nagaingon sa Apostol Pablo ang usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit. Matud pa niya nagaingon din sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. 3, dalaygon ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan dito sa langit alang kaninyo. Mao kini ang panulundon alang sa mga tao nga faithful diha sa iyang agalon. Kinsa ang agalon? Mao ang atong Ginoong Kristo nga nagahat nga maoy inyong ganti kay sa ingon kamo nagaalagad sa Ginoong Kristo. Mga igsoon, mao kini ang angay nato paghatagan sa ato ang kalabuton ingon nga nag-alagad ngadto sa Dios. Ingon nga kita gisaligan ni ining atong kinabuhi nga atong gikinabuhi karon. Bisan pa og unsa ka kaubos, bisan pag unsa ka pobre ikumpara sa uban, apan ikaw igsoon aduna kay talagsaong hiyas nga gikan sa Dios. Og kanang maong hiyas mao kana ang talento nga gihatag sa Dios diha kanimo og gikinahanglan kana nga mo'y imong ipatigayon aron ang imong
ang kinabuhi pagagantihan ngadto sa Dios. Sa unsang paagi nga imong maggamit kana diha sa bulaton sa Dios, imong alagaron ang Dios og buhaton nimo ang hiyas nga naa kanimo. Nga mao ka ng hiyas kung sa English kana gift. Mao kana ang gift gikan sa Dios. Og nagaingon pa ang Biblia, tinguhaa pagayod ninyo ang dagko pang mga hiyas. So, ganang maong mga hiyas mga igsoon, ato ka ng tinguhaon. Ingon nga mga pinyayalan o kasaligan nga ulipon, o kasaligan nga sulugoon, o kasaligan nga anak sa Dios, aron ang atong Dios nga gyalagaran malipay o mapasidunggan siya diha kanato. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga ison nga ang iyang pulong nagahatag kanato sa mga makahimong nga ma-inspired ta diha sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mag-alagad kita sa Dios og dili sa tawo. Kay kun ang atong pahatagan og pagtagad ang mga tawo nga imong pagitaon nga aron siya ma-appreciate ang imong pagbuhat apan wala nimo hatagi og pagtagad ang imong Dios kay imong galagaran. Useless gyapon mga igsoon kay ang imong gipasidunggan, ang imong yatagan og kalipalipay, ang tao lang dili ang Dios nga mo'y tag-iya sa pagkita. Nag-ingon ang maong bersikulo sa Santiago 3:15, ang maong kaalam dili gikan sa kaytasan, kun dili tawhanon, yutanon, yawanon. So dili gayud ka makadawat sa ganti nga ang maong panlulundon nga dili mabuling, dili malaos, dili nga dili mabuling, dili malaos, ginatipigan ngadto sa langit nga mao kana ang atong kaluwasan. Salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon, ug dalaygon ang atong Dios nga nagahatag kanato ning kagayunan nga ang iyang pulong, iyang gipaambit dinhi kanato. Ingon nga dunay mga katudloanan nga angay natong pagadawaton o kini angay natong ikinabuhi. Ingon nga ang Dios atong gialagaran. Salamat sa Dios ni kagabion mga ison nga din kita gipadaygan sa iyang pulong karon. Hinaut ko nga kamo nagmalipayon o kamo napanalanginan sa pulong sa Dios nga inyong nadungog o nadawat karon, nga magapabilin kini sa inyong kasing-kasing, nga mutuhop kini og inyo kining i-aplikar sa kinabuhi. Ingon nga ikaw nagaalagad sa Dios diha sa minatun-on nga paagi nga mahimong kasaligan sa gamay ngadto na sa dagko. Og ayaw tinguha ang mga igsoon nga kita mahimong mulimbong sa gamay, kay ang limbungan sa gamay butang mahimong limbungan ngadto sa dagko mga butang. Ingon ni ana ang gipamatuod sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios niini mga igsoon og kining tanan anaa kini sa kamot sa Dios og kanimo ang katumanan niini kun imo kining pagabuhaton. So salamat og adto kita sa mga pag-ampo amahan namo nga langit. Lord, dalaygon ka ning kagabion amahan nga din ikaw nagahatag ka namo niini. Salamat Lord nga ikaw nagatudlo sa matag usa ka namo nga unsaon sa amo sa pagkinabuhi. Ingon nga sulugoon or ingon nga alagad kanimo nga matinud-anon or kasaligan nga piniyalan. Salamat Ginoo nga din ikaw magatabang ka namo niini nga ang matag usa ka namo gikinahanglan gyud Lord nga mahimong faithful and honest alang sa matag usa ka namo sa among pagpaningkamot nga kami makahimo sa pagpasidungog kanimo ug ikaw malipay sa maong pagpaningkamot dinhi kanamo.
Dalaygon ka God nga ikaw magahatag kini niini ngadto sa mga katawhan nga naninguha nga din makakabot sila niining maong mga butang aron sila makahimo usab sa mga buluhaton alang sa pagpasidungog diapon. Salamat Lord kay ikaw magatabang ka namong tanan nini ug dalaygon ka man nga nagapanalangin ka namo ning kagabion. Og salamat Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Dalaygon ang Dios ng kagabion mga igsoon, ako mapasalamaton sa tumboy nga Dios og diha usab kanimo. Nganing kagabion kamo ni duyog kanako nga nagahisgot sa iyang pulong nga gikinahanglan niya kini kanato nga kitang tanan mahimong kasaligan nga pinialang diha sa Dios. Og mga igsoon ning kagabion ako manamilit kaninyo nga hantod ugma og sa batag gabi kita magauban sa maong programa ning atong programa nga The Word of Truth sa matay alas 8:30 sa gabi. O usab ikaw gusto nga mo tan-aw sa ato ang mga pagwali sa atong mga pagtulungan sa nangagi, imong i-like ang page nga The Word of Truth. Kung makita niyo mo dito ang mga atong mga previous nga pakig-ambit sa pulong sa Dios. Na din atong masabot ug atong makita nga unsa ka maayo ang Dios dinhi sa atong kinabuhi. So, dalaygon ang natong buhi ang Dios ning kagabion mga igsoon. Kini ang inyong higala ug magwali. Brother Dandan Lacerna. Milit kanyo mga magaingon. Ang Dios magapanalangin kanako. Daghang salamat.